Welcome mo din as a real talk nga chika, kinasing-kasing nga istorya, walay char-char din ko yung panty mo kini ang Kuan on One! Oy ka nang ang ikaw ang kamot ba na siya na bugnaw siya ba? Ayaw ka kulba-kulba din na kami mga kulbaan sa imo ha. Siyempre karon kauban na to karon. Mao niya pinaka first time kaayo nga magkita gid mi sa personal. Unya kani siya kay nakita ra nako ni siya sa mga placards, sa mga kuan placards sa kay kani siya ang model sa oh, siyempre, naadri ka o atong proud Bisdak Gen Z, content creator og singer ng Cebu, Zik Abelia! Zik, paghay ka, salamat kay si imong time maghatag sa music. Kabalo mi baya nga busy kay kanya. Kabalo mi nga kanang ikaw pod kanang medyo maulawon ka sa mga kay dili ba nimo ni world baya. Ay imong world baya kay sarili lang nimong kinabuhi nimo. Jupiter. Oh, Jupiter. Yo Jupiter lang ka. Nya pagkaron ni adto jud ka gubanan gid taon mi nimo. Gopo man day kasi personal Zik. Ngano di sa kuan day sa kanang gopo sa TV, sa TV ay sa cellphone day. Mura gopo gamay. Magwapura ko, Timels, kung maguba ang screen ba? Bakbuha ka ang screen. Oo, kung ma-blurred na, no? Atik lang. Zik, salamat yun. Naon kay Zik. Di ginako, grabe naman day. Di karon lang ako nahuna-unaan. Giunsa man day ninyo paggama kani nga kanta nga sikat man jud kani nga kanta sa una pa kay ikaw may naghimo sa kanta nga 88. Ay, giunsa. Ay, bayani ag bayani. Nang pinag-ingon si mga kanawong ara ka ni bayani ag bayani. Lagi daghan kayo Timels. Ay kay brag kanang amot lang ba sig ko sabot ganong daghan sige mo ko ano. Pareha ba manawang Timels? Murag anggit-anggit mong naong pero ang imong kakiat manggod imong naong. Parehas ka ayo mo. Unsa may message mo sa imong papa nga si bayani ag bayani? Kuan, Dad, lukatan ako Dad. Dugay na mo kunin mo giprinda Dad. Dugay na mo gisangla Dad. Direct? Ay, sorry na si Direk. Direk na ba si Kuan? Sorry Direk. Pero dire, Zik, sorry kay Zik. Bago ta magsugod, unsa imong pinakagusto sa usa ka Bisaya? Asa Bisaya, managanahan ko kay kanang firm pod mi mga kita mga Bisaya firm. Hindi mo tubag ba? Dami joke sa last. Pero dili kanang murag firm sad nga mo, kanang firm nga strong sa decision ba. Naadyo ka ng paninindigan gud. Kanang nate kanang sureball gud ta ba mo decide ba ina. Sureball ta isog ta pero sa tumoy naabot tay kabuang. Oh, nasa teka hin pod. More di ko mo kay Zik mo istorya mo kay mo naagid siya kakuan. Karon naagid ka may istorya gid siya kanang kabuang ba. Pero Zik ato igawas ang ato ang topic karon ha. Ay, nara ang topic ato. Simuta Timels. Kani. Ako. Cut. Gipakat man ang TV. Dik murag bawang sibuyas ya, bawang sibuyas. Oh, murag kailangan natong sponsor nga deodorant tayo. Kay murag lang alaganin naman. Zik, maruhi ka sa ko Zik. Ikapilan ako nga guest Zik Manggod, sorry. O karon, ang ato ang topic Manggod kay Zik karon is Generation Zik. Kumbaga murag Gen Z ba? Gen Z, live, laugh, love the Gen Z way. Kuya away. Murag mo nang nakita na mo sa imo nga kanang enjoy that to the fullest nandiyo ka. Wala kay negative nga ginagawa sa online. Puro lang ka shout out to the loud, to the mouth. Shout out to the loud, to the gravity of the earth. Naguma na mga gamay no, So, kani gusto na mo mabalaan kay kung kaning diri magila-ila man gyud ta Zik kung pila edad mo ron Zik? 20. Magora this year. Nya asa man ka to nahitabo tong krimen? Murag na. Wala mang NBI. Sorry, dali. Nagkuyog na ito, Timels. Ito din mo doon. Ayos yung pangutana kay Mariara na ito. Dili, asa kaning dako? Kaya mo pa makakagigamay. Di ba rin yung t-shirt, Timels? Sige. Asa kaning dako, saban? Sa una, diri mi sa Cebu. Onya, nibalhin mi og Davao pag grade 2 na ako. Narito na po ako ang mom.
og si Tito na ako nasa sa United Kingdom, United States, sa USA ba, sa Amerika, kay OFW man sila. Na sila dito. And then dako ko dito for grade 6. Ni balik ko diri grade 7. Ibalik na si ko dito grade 8. Nibalik na si ko diri. Sige nang balik si Bog Davao. Airplane mo. Airplane mode. Bluetooth lang. Delay ka ng airplane na. Or tracking mo. Kaya sa magkuan may magbakasyon man mi diri sa Cebu. Kay dam sa diri ako ang kanang family sa ko ang papa na side ba. So mo na siya pila mo maigsuon pa dito. Tulo mi. Ang usa kay nag-work na, ang usa kay baby pa si Kina ug si Ate Fiona. So ikaw lang isa lalaki. Ako isa lalaki. Mao gid ay ikaw na pa. Sorry na. So ikaw lang isa lalaki, ikaw ang kamagwangan sa tanan. Dili ako ang middle child. Sa to. Middle child. Wow, English na. Middle child. Pero giun sa may nahitabo gyud Jake nganong nalumping man mo isa ka ngipon sa tubangan. Timils. Ichigan ako, basta ichiga mo di mo. Isa tayo dili ako nahitabo ato Timils kin nag-bike bike ko. May boy kong bike din nakita ka ng net sa volleyball. Akong tricks man daw kay mahupo ko. Hupo man ako naigo man sa yan natinganan lang ko na detach na. Na-detach na. Ako maging gi-attach balik. Kaya yun, napali pag-asa. Wala na yun. Kuha na yun na hindi na maibabalik ang nakaraan. Mapaugin na. Pero siyempre, ikwento po na ako kay mo may kasunduan na to. Kanis akong ipon. Asa man kita ng mga ipon diri kanay problema. Tanan. Wala. Dili kino. Kani man siya ang ipon, kani na diri kantinitini sana. Isara na ka. Naputol ni diri diba sa alam diba? Dili nakatagal ka naman. Kay, kumpleto pa ni. Napa ni siya sa una kan sa ilalo. Nag-slide mo ni Jason dito sa slide sa swimming pool. Naas imong kuyan, imong angkol nimo, kuyan nimo nas tubangan. Ako nako sa likod. Gaayaw pag slide ka sa dili. Oy, okay na. Giunit pa gid si Mela. Ayaw lagi ka. Sige lang diretso lang. Uy, kapaspas man dai sa slide. Pag ana ko na mo sa slide, na anak mo ko na. Boom. Ang ulo ko. Dugo ako nalasahon. Ako yung giano ko yung giano. Kiulo kay sa mga to nakasosial beto mga ko. Pag anak ko gitulon ako tanan ato na lumping gid sa kangip mo na. Lagi. Pero ni perfect match ni fill in the gaps ra man gaps. Mura fill in the blanks dahil. Fill in the gaps. So mo na to nagpuyo na ka sa kanang Cebu ay nga nang kuan. Asa man nimo ni namana ning imong pagkakiaton gyud nimo nga kanang di gyud makabangbang ang tanan sa pagkakiaton. Kay kani man gud ang murag tan-aw nako sa kuan na gyud pagkabata nako kanang sipat na gyud ko daan ba. Siguro na mana nako ni siya sa kuang papa kay Joker sa tokong papa, pero sa kong mama sa Joker sa gayo. Pero kanagong mo katon tag tubagan na nila kanang sa una gon bata pata kanang ana gon. So una lagi Timils kay gipapalit ko og Onya kanang wala may kwarta ba? Nya naghilak-hilak ko. Para kuno palitan ka. Palitan na din si akong lola nga. Unsa man magkuan ka maghilom ka unsa man gipangita bunal. Nangita ko mami nangita di to diri bunal ako gipangita. Mo tan joke. Pero tinuod bitaw ning ana ato mga kuan sa itong mga joke gud sa itong atong kanang ilang mga kalagot ginahimo na tong joke. Kay nganong bitaw na sila gusto na kog chocolate drink ba. Chocolate drink. Mangita man siguro og bunal. Chocolate drink magid ako gipangita. Natubag lang nako diri sa bayan. Oo, pero muna siya pero nakatuon ta pero ginahimo na tong joke lang. So kana imuhang mga kuan sa una mga experience nimo sa atong bata pagkagihimo lang nimo kataw-anan dai tanan. Kay murag sa barkada sad kay na murag naanad ka ba nga ikaw mo joke mo tipo ng mga amigo diha mag-joke ka para lingaw. So ikaw po nang tawo nga kanang dili makumpleto ang panag sa ulog panang banding-banding pag wala ka. Kuan kana ako may mamugos nila na malag ta guys kay mga dili mga tulagan ako mga amigo gud nya kanang ganahan ko magtipon-tipon ba kay para karang banding yan na. So bilang Jinse, ikaw man yung si Jinsek man ka, Jinsek. Kuan ka nang dili ginseng. Oo, ginseng. Muro nakainom ito kag ginseng sa kadako. Di ba sa una, gusto mo nang payat man imong anak, painom mo nag ginseng ba? Dili ba? Bilang Jinse man kaya ikaw hilig makaglaag-laag sa imong mga barkada. Maayo kay kanang wala ka na kuan na ibang landas. Kaya di ba ang ubang barkada mo, wala, imposible man ibang landas ka, healthy man kay ka. Dili. Sa kuan sa siguro
Timels no, pasalamat ko kana kung traditional nga way of kanang parenting ba. Kaya ako nagdako mo ko sa akong lola niya. Just noon magiging akong lola. Kuan mo Timels dili. Kanang na just noon man ako. Kanang just noon akong lola ba. Nya kanang stricta nanagot kanang typical nga kuan. O nya sige gina i-remind di gina siya maantod karon di na siya mapulaan sige remind ako mga may ani ko ngani pati ako mama kanang anak pud na surround ko ana ba nag-guide ko sa akong family bisag sa kanang bata di mo masabtan nga what's really long style of parenting way di mo masabtan at first pero pero eventually kung mo start na sige kuan murag magpasalamat sad ka ba na ngani ako mga kuan ako ang naagian pero wa jud ko na da ingan agad sa mga inana. Okay, kumbaga dito jud ka nag-stick, kumbaga niminaw jud ka sa ang mga ginakaton nga gitudlo sa imong mamag sa imong lola. Importante biya. Tinuod biya daw na nung kanang manbag nidako kasi imong lola. Kanang buutan ka nga pagkabata. Misag bulay og ka usahay, misag sipat ka usahay pero dili jud ka malahos og landas kay kanang malahi og landas ba kay tarong jud ka nga pagkuan. So kani siya nga imong mga pagkabinuang nimo nadala man gyud nimo ni online. Unsa man gyud tong pinakauna nimo nga video nga nakuan man jud ka nga nakaingon gyud sila nga buang gyud ni bata ni buang gyud ni bata. Sa maning kinsa man ni, di ba pag naibuang nga bata, kinsa man ang apo. Mangita na yung kinsa ni sponsor ning bata. Kuan to Mills na ako yung mga kanang translation gyapon nako na mga video. Kanang sa una pinakauna nga ni viral cake katong Tagalog na kung say Tagalog aning cake. Nya wala unsay Tagalog sa cake day Timels. Wa ko kabalo gani murag ikaw ra man siguro kabalo ana. Akong giyan sir kay sipa cake niya ba nga na wala ako ang gikuan mga translation nya gi-apply din ako kay murag na ganahan sad ko kay ganahan sa mga tao. Good vibes sad siya. Pero kay unsaon man gud nga abi maginato mo og ang meaning anang mga cake. Kaya di ba tong mga misa ka tong mga parents pero tong mga inahan ba. O kauna na ng cake. Lahion man pud bag istorya gud mo nang kita nga mga bata. Sipa man ni. Lahi man ning cake yang ginakuan so mo na ni imong gihimo nga kuan kay ilado man jud ka sa imong kanang dili good random nga mga question nga random pud nga mga tubag nga ikaw dili dana kanang dili masabtan. Dili masabtan kanang dili mahu kanang makuan ba. Usa tawag ana? Predict. Yes, ma-predict. Dili nagkaroon na ka ng 5 words English dili mo tao ba guys. Dili ma-predict mo mga tubag ba mo ng mga tao gyud sa imo magkaguk gyud sila katawa. Pero dito to nagsugod. Unsa tong feeling nimo tong pinakauna nga video nga ning viral gyud nga kanang daghan jud mga million og views gyud sa imong nakuha na to naramdaman nimo adto. Na kuan kanang murag pagkita na ko nga murag na kuan sa ko ba na naka-learn ko nga pwede di may ngani di ay nga ka na mag-joke ka sa social media kay katong mga time na ingato kay murag kauso pa mo sa kanang sayaw-sayaw sa TikTok ba. Kana mga ana ba mga ana. Mga ana pa ba. O nya ni post ra ko kanang mga funny videos nga na ba. Nya lahi sa digid siya impact sa mga tao po di ay. Mo dito. Kaya daghan ang gud og mga kanang sana humor nga parehas nimo. Ilabi na kanang sa mga kanto-kanto, ibili sa kanang mga kanang naapoy kanang mga ako mga igsoon nga nag-humor nimo. Grabe katawa sa mga gisigtaw sa imong videos kay kanang panglalaki jud kay ba nga kanang naigamay. So ibig sabihin tong bata pa lang jud ka sige jud kag kanang kaagi jud kag binuang sa imong mga barkada, ikaw jud ang magdala good vibes imong mga amigo pod. So una Timel, sa mo to ka sa di kay nag-pandemic ba, pabadlong man mi. Kana laging bago pa ba aming kasabot niya. Mo din ni pandemic niya na murag kanang laay man kayo. Naghimo man migraine. Mag-shot. Kumamot na mga kanang group yung mangita. Amuting tagtango niya. Managan na yan may ba? Ayaw ninyo sunda ha. Pero nga na ba mga kanang abila ni mo lingaw pero makasa ka. Kadugayan makarealize ka. Katawan na lang mo niya. Ka-realize ka. Pero mo binang mga memories nga kanang di na tumalimtan og mo nang mga memories nga lami kay balik-balikon nga sa kanang bata pa ta, di ba? So mo gito kanang ano ka ikaw jud ang kanang nagdalag tigaw sa inyong barkada. Kami tanan jud sa bang subdivision kay maray tapok man mo daghan jud may tapok.
Subdivision social, uy, subdivision. Ha? Purok naman na mo ah. Pero krago dyan po na mo agad. Pero ako lagi TV, magod TV. Namo sa TV no isang subdivision pero tinuod lang purok lang siya. Unsa mong unit? Unit 1. Puro kamunggay. So mo na to, kan ikaw gid ang kamo tanang barkada ay barkuan mo mga kiaton day mo tanan di ah. Kiatan yun. Ya pagkabalo nimo nga daghan kay kag views nalipay imong mamagpapa. What si kabaw? Nakaibaw naman sila karon last year. Kato pero pagsugod yun ako kay 2021. Wala man to kay bawo nga nag TikTok day ko. Ang una nila makaibaw kanang mag prayer meeting, mag unsita gani sila kanang prayer meeting na uy kanay mo apo ba? Kitaan ko na sa TikTok. Ay, may anak ba niya ka nalibag ko niya. Bakit ano ka na? Ang lula lagi, Ate Mels, kay wadyo na si Kibaw nga asa na siya mutanaw sa kong mga video. Sige na sa ingon nga, asa na kumutanaw na yung mga video dong? Asa na kumukuha eh? Kaya di ko ganahan makita siya eh. Kasapaan pa lang no ko dito. Kung sa man mo mga ibang istorya direk na appeal mo ko ani. Mao yan na. Pero giunsa man nimo paghimo ni imong mga content creation. Creation na pero kung imo creation nimo nga kanang mura ra man kag naghigda sa kama, mura ra man mura ra kag kanang mura ra kag naghimo ba ta nang una ani mo gidiretso din imong video. Ang uban kay magplano-plano pa man. Nakoy mga skit kanang yan nga format ba nga kanagong magtinubagay ko sung kaugalingon ganahan kay mga tao mga inyo ay kanang magtinubagay ko sung kaugalingon. Kana mo ba may pangutana tas motubag ka. Matubag ko kana magigda mo kana masulod lang sa akong una pero kanang mga skit pod kay kanang pag-isipan nimo magsuwat sa go temels pero dili na ko scripting. Ako lang na improve para kana acting na ko kay marag natural lang ana ba. Ayo kay bakit natural kay ang pagkakuan nimo. I think ako ang pagkakuan. Birada nimo ba. Ninya kanang kita gyud ako nga kanang moral lang kag nag-enjoy lang kasi mong live moral lang kag kanang gikan na kag paniud to ni istorya din ka. Dili na pay lama dire sa kan ba. May mga kiki din niya. O pag gani ko iligo mo. Kana gani ko kanang usay gani kanang kwante kanang na mga content na musud sa kung damgo. Unya igmata na ko shoot din ako na. Virtual lagi Nya abangan gud biya sa mga tawo kay nanapon ni kabuang pud ning sisig. Nanapon ni kabuang ba. Nya ilahi pud ning kanang magkuan pud ka mag-live streaming pud ka. Nya istorya pud ka sa mga foreigner. Giunsa pud ni tawon nimo ni sila pag binuang. Di man gud sa ako sa una sa Davao ma-remember na ko na nga nagong ako mga uncle nga kana maglaag mi hotel kana mga uncle ba makita na mo kana kung konnichiwa way nahulog pitaka way nahulog pitaka nga na ba Kano na mo gawas na mga kwan, ganang mga libak-libak sa mga foreigner ko, ganang gamito ng advantage good na, yan na ba? Kanya, ganang na-apply lang nimo, magkita nimo mga tawa tanan pamilya, yan na sad, pero, yan na sad. Ikaw na, niid lang ka, nya karon ginahimo na nimong content creation, yung mga buang bitaw, lami bitaw, mo magud nang, mo bitaw na ang mga di bitaw, mga kuan karon kay makarelate magud sila. So kanina imo nga na di influensya pud yung mga uncle dai nimo ani. Wala dagan kaya ako mga uncle. Puros kito sila kung magtapok to sila Timels kana maginom sila. Minor ko na nila malingaw gay. Malingaw kanila. Sa side sa akong mama man sila. Nya karon kay nagdaghan naman kag views. Unsa pud imo ang nasingkin na pud si imong hunahuna nga ilado na jud ka. Kuan kanang makaibaw gid ko nga kay example na maka kanang mga comments gid nya mo PM nimo nga tungod sa imong video kay murag malipay gid sila ba nya murag skiligon gid ko na kanang mga ante gikan trabaho kana mga message na gikan ko trabaho nya ni tan-aw ko sa imong video nya grabe ha sa dili makarelate man kay kapuyon sa beta mga kana maghimo especially ikaw Miss Mel kay murag kay Quanti Mel kay kanang trabaho niya gana lang kapahuway ba itanan nimo social media kana kung mga content creator pud nga kanang makahatag nimo palipay niya dili go toxic nga algorithm sa TikTok nga nana. Ikaw to kay mo gi mo ana gid sila mo comment sila sa imo nga magkawala magkakapoy dong oy diba ano sa sila makadungan sa kung kakapoy sakit sa ulo pero lami kang feeling kay nganuman kanang kung una-una nimo nakapalipay ka sa ilaha ba nakakuan ka sa ilang stress nga kinabuhi nila na kung una-una nimo ang tan-aw mo gud sa imo sa ato mga social media nga mga viewers mura kag kanang ilahang igsuon nga kanang naigam kanang kuanggol hali na di mura kag igsuon nila ba nga kanang
bugoyon nga may kay mo binuang. Labi ba natin nga kwan sa tong pamilya na akong iksuon si Undo siya gyud nga sa mong pamilya. Kana makita nila nga ikaw na nga member sa pamilya sa tanan mo nang ginatan-aw ka nila pirmi kay Zik lingaw mo ni Zik. Uy, nga na gini siya ba. So, lami ka Nga wala man po ka nagapagwapo sa kuan. Ano lang? Ni Troy ba ako, Timils? Naningkamot ba ako? Naningkamot ba ako na magpagwapo sa social media ka ng mga video din ako, Timils? Wala ko. Udi-udi ka ka-appreciate? Wala pa ka na nga dyan, ra? Wala pa ko kahiring. pero kay natural magud imong pagka-komedyante gyud nimo. Dream na ba kay iba nga dream, mga pangandoy sa kinabuhi? Pandoy. Singing sa kaning art, kanang mga sa kanta, may mga kanta, magama, Okay, Kabalo ko pag ka-story gyud si Sikno, di mo kabalo kung si Tino o dili kay baga kabalo kung binuang ba siya o dili. Pero kani murag seryoso sa aning singing ba? Kay nadunggan daw nako, na daw kay mo lagi kanta daw nga very kuan, murag Very kuan. Gi-compose ni mga kanta ba? Mo compose man ko mga kanta ay Quantimels kanang murag kanang lingaw nya kanang murag source po di mo or kanang medium for kuan ba kanang expression no ayan na ba Aso ta an kay artist kay artist kay ingon ba daw sila pag komedyante ka bright yo kay ka so bright kay gig ka kay makahimo magkakatapoy di ba sampulan sa minimo din ni bisag wala sa 1.5. Now I set the fire and let our bridges burn far away from your light. How can I return? Just see, believe. I've been so cool and lost before a cost. I know I got to be free. Karon ni gina ko nakita ni kanta live na live god nga batanon pag siya si Derek Bobot. Daghana ba ni mga persona uy nang gawas ba mura kag unyango ba nga Uy pero gwapo kay palakpakan na tong tingog si Derek. Unsa na nga song gwapo ang murag Baggages na murag Amerika murag sana outdoor. So daw ka ng foreigner hairs. Foreigner hairs. International hair. Sounds pala. Oh. Kanang kuan kanang ang sakit yung pangutan natin mes nakalimutan na ko. Dili, anong meaning ng song? Ano yung meaning ng song? Ang meaning sa song kay Marsha og kanang nawad-an kag paglaom pero ako siyang gihimo nga murag sa ato pa duality ba or kanang di gud ipahalata na mo ang meaning. Pero karon ingnon na lang nako. 5, 4, 3, 2, 1. Kuan na si Timels kanang Wala kalimutan kanang mura siya dili kanang nawadan kag paglaom nya kanang murag kag naay crisis ba sa imong mind na lisudan na oy nakay ganan i-pursue inana bisag unsa i-generalize na to ganan nya tanan makarelate ana nga song. Kinsa idol nimo diri sa local nga local silang kuan Unique Salonga sa Four of Spades kanang Four of Spades silang kuan nya kaning si Arthur Neri yana idol sa niya. Uy Bisaya Arthur Neri. Bisaya bitaw. Unya kay magwan mi magita sa meta niya. Unta mag-collab mo sa kanta? Lagi. Ambot na niya ako. Arthur Neri please. Interview na mo siya sa Arthur Neri. Unya, kani kay siyempre nagkomedyante na kanya gusto po di mo maging singer niya. Nagsisulod na ni mo ang singer o hinahinay. Na endorser na po baya ka. Dili ka mag-ana-ana din nakita na kinako imo mga kuan. O sa may feeling nga, daghan na nag-trust sa imo nga mga produkto. Ambot lang anong litras sila na ko. Tarong na inyo mga kuan. Kanya delay. Kanang siguro blessing sa siya. Kay sa ako Timels ang purpose man gyud ako sa content creation kay mo post lang ba nya kanang mga brand deals kana bonus na gyud na nya kanang murag pasalamat sad ka ba kay na si mo abot ning ana nya aside sa bayaran ka nindot mga kaya again gitrust ka sa isa ka brand ba na mo. Actually kanang trust pa lang dito na gyud big deal na kay na kaysa sa ikaduha na lang bayaran. Gusto kita fight lang pero ang bayaran gyud. Gitago lang sa trust. Trust pero diri gyud bayad jud. Uy pero di ba siyempre kanang nagatrust sa imo ha unya kanang singer pug ka unya si kanang komedyante pug ka lisod ba mo chef
pagka nang mukuan ka nang kuna singer ka di magkapwede mo anak ka ang kanta-kanta ka giunsa man nimo pag nga magseryoso jud ka kay kita man ko sa imong utak kay murag naamay ko ani naamay ni kay mahanginan gamay mo ani no mo ani ba so giunsa man nimo na pag shift pag kanta ka nimo na Lisod yun mo, chef. Temels, pero lisod sa spell ang ship. Spell daw ship. mo na lagi ba nga gipapangutahan na pa sa kuan mga ano oh Shift. Shift. pwede chef lang Dili, ang sa shift, kuan siguro Temels, kanang ako, daghan lang siguro ko hobbies kana. Kanahan ko mo try og different things pa. So, ni-try ko comedy, kana sa kumigo, ganahan sa ko ana, pero ganahan sa ko sa singing. So, mura siya, instead of murag ang shifting niya natural na lang kay murag dili naman siya murag kailangan pagod nimo pugson like mo gawas lang siya example kanahan ako magkanta-kanta rong adlaw mo kanta ra ko ingana so basta i-feel lang gid nimo ang singing nimo mo gawas ra gid siya na di po siya ingon nga kanang mura ka kanang mo singing kanya mo gawas pa pud ka iro singing na pud ka di ba basta ihalo ganin ako kanang mga remix nako na ng lyrics pa so mao gid na siya ang imuhang kuan so kani nga kanang dagag nagakuan sa imuha kanang kuna mo message sila sa imuha nga uy pwede ka na mo kuhaon sa mga ani makaingon na jud ka nga hala sikat-sikat jud ay kuno di maka ay tinuray lang ito so ikaw dili ka kunon ulo ko pero yan nindot sa jud siya ang kalami sa feeling ni equal sa siya sa kanang kapasalamaton ba grateful kayo nindot ta gid sa kuan lisod pero nindot nga na gid kanos ani mo na feel kanos ani mo last year lang ba or last 2 years ago next week pati pa na-delay oh na nya ba nako babil na dili ba kanos ani mo na feel nga nanaday ko sa ingani layo pa jud siya pero layo na gamay malayo na pero lumayo ka pa. Kuan demens ang ma-consider gid nako na kanamurag naka like na koy narating no kay last year kay aside from like gipugos mo ganako ang school o nya ang kanang brand deals ba. So last year dito ko naka-feel yun na okay. Blessed na jud ko sa Ginoo. Blessed ko ni mo. Kung gagawas lagi pagkabuang po, no? Pero kani, kay kana blessed man jud ka tungod siyempre sa Ginoo. Kay mo gining plano sa imo sa Ginoo. Ngano man pod manggod nga ikaw daghan kay ka gustong buhaton sa imong kinabuhi. Kamo nga mga Gen Z, ngano ing ana man yung abilidad? Kamo mga Gen Z, ang yung mga batasan ninyo, all out kay mo. Iingon ninyo inyong gusto iingon. Di mo mahadlok sa inyong mga amahan o ginahan, sa mga lula. Ikaduha, kanang daghan mo gustong himuon. Okay. Ngano ing anak magid mo? Sige. Ikaw kung ikaw patubagon. Siguro sa among generation, ako alang ning personal opinion. Mas na hatagan mi o kanang mga medium. mga medium ba o mga ways good para mas maka-express gud nya. Accessible na siya i-express ba. Mas madunggan siya. O nya siguro kanang daghan kay tagbuhat, daghan kay migbuhatan Gen Z kay tungod daghan na sa options. Sa una na limit siguro ang mga options sa mga tao na kanira imong buhaton ingana pero karon ba murag nag-accept na sad ta naghinahina og accept sa kanang ay kani pwede di mag-podcast tang duha ingana ba so na Kamo lang. katungog na makag nag-podcast silang lapu-lapo majilan wala ba Wag ay mo paminawon na silang ko si Rizal like nag-podcast sila or nag-TikTok sa karon ba Nagkatong mag-anas sa nagdugo. Mag-live sila. Ya diri sa studio. Nag-anak sila kuano, nag-anak sila. Gabriela sila ngo nag-anak sila. Nag-anak kadag-kadag sila ba? Puwingon sila nga na, gabiha to atong revolusyon mo. Ang topic ba kay revolusyon niya, nagabiha ato lagi bay. Nagpatay lagi dito ni Juan, majilan bay. Grabe nga na. Makita magin yun na sa video. Naawan ito sa kuan. Tanawa sa link. Tanawa sa akong vlog account na ko. For more videos, di ba? Yan na. Maong gitak na ragid sa Ginoo, gisabay ragid sa Ginoo no kung gihan-ay ragid sa Ginoo ba kung asa ta. Kaning Gen Z mo ni sa inyo karon gamiton ninyo ning mga medium. So gigamit ra ninyo dai no. Like daghan sa dog pero sa tinuoray bitaw Timels wala sa dili sad mi nga ni ka expressive kung ang mga millennials wala sad ni himo ani.
Lain sige napamistiyan kami ni himo ani ka ba? Mga millennials, baby boomers. The best kay gihatag nimo ang credit sa mga millennials, no? Kay baby boomers like ang nagkuan ba sila binimog na aning mga kaning social media, ning Facebook. Unya kami lang ang users. Nga na good. So murag nahog siya ba nga kanang murag kami ang nigamit inya mas na-createan pag na mo ni-evolve siya ba. Nakuan ninyo mas na himuan ninyo og mga kuan, mga possibilities nga kanang maayo gid ninyo paggamit ang mga technology na lang. Technique. Kagibonsin technique. Pero makaingon po ba ka kasama sa kong giingon gayon na nga kanang grabe gyud mo ka outspoken. Unsang naa sa inyong unang-una iingon din ninyo mga Gen Z. Kuan siguro na yung mga Gen Z like ang Gen Z ron kay murag naamang ko yung mga kuan timels ka ng mga tradition or mga naanda na to na mga kaning mga actions good na abi na to okay ra siya sa kanang sa unang panahon. Okay ni siya sa unang panahon pero karon na panahon lahi na pud ba. Kay nga naman ang world murag maglahi-lahi sad siya ba. So murag fight ani dili siya fight pero murag na movement ani ba. Kumbaga murag inyuhang gi-cut ninyo ang stigma. Correct. Pero kaning nabi mga stigma timels na kanang or na mga tradition na nice which is need na to i-keep. Pero nasa gi tradition nga mo sinihad lang sa atuan na sa pag-unlad ba. 'Di ba? Like example, utang na loob, 'di ba? So kung ang utang na loob kay murag kuanta ka nang murag ato gid big deal na sa una. Bigla sa una di ka pwede magkamalian na kay patyo ka sa paano kag patay si mama. Karon ang social media o ang mga Gen Z siguro murag naa sila knowledge ba na ay dili ay murag toxic pa di ang utang na loob. Napoy limitations og naa say ka nang dili siya pang improvement ba kay murag may nga na. Kumbaga kamo ginabutang ninyo sa lugar ang utang na loob. Ginabalance ninyo. Unsa man nga pagka-balance ni? Ginabalance. Takuha sa dito. Sorry. Iba naman ako ginabalance ninyo ba kung asa man gyud ni siya ibutang ning kaning nga mga traditions which is good pud no. Pero kamo ba nga mga Gen Z maayo pud ba mo maminaw sa atong mga katigulangan? Kani ready maminaw gid ang Gen Z sa gid sa mga katigulangan pero siguro ang tan-aw nako nganong usahay di sila maminaw kay murag kato lagi katong mga mga naay mga tradition og the way mo communicate ang mga tao murag lahi beta mo communicate ang mga Gen Z o mga millennial. Siguro mag-abot sila aning diri sa tunga. Magbugno sila dili. Mag-abot sila sa tunga nya kanang murag dili masabtan ba. Kay naay mga cues ang mga millennial na okay kanang dili pa nimo magets kung Gen Z ka nya na po yung mga cues og mga kanang galawan. Dahan kay mo mga cues. Dahan kay mo mga kanang mga wordings nga di ko kasabot gyud kapas. Like ang body language unsay tono sa mga millennial, unsay tono sa Gen Z. Siguro wala lang nila na understand pero kung magka-understand silang duha edi congrats. Wala problema. Ang problema ko mo din pero so kailangan siguro natin Mels kuan lang kanang time and patience. No patience na okay. Lahi ngi na generation akong kastorya o kani pud ako ang kastorya lahi sa niya. Generation og time, patience and respect. Magrespeto alay lang ta. Ang importante gid ko na gyud tay nahatag sa usag-usa ang ingong ang kami nga millennial naghimo ani para kamo makagamit mo nga mga Gen Z. O kani ba imong ginahimo sa imong kinabuhi karon tanan nga imong ginahimo ilabi na ning kanang mga kag Manila mahimo kag mga kanang mga show mahimo kag mga content creation nimo suportado imong pamilya ani. Ay oo kayo timel say marag usa sad siya sa factor ba nga ganahan gyud ko mo padayon kay thank God nga kanang murag supportive sad ako ang family ba. Salamat gyud everyday na nako i-pray nga thank you ani nga pamilya Lord kay Lord thank you. Thank you kay kanin tungod ani nga family kanang supportive sa gid kayo. Di ba kay ganahan ka mo himo og mga content creation kay sila number 1 silang support mo kay kanang ubang makaaghat sa mga kabataan karon nga mohimo og mga kuan tungod ang ilang pamilya una ang mosupak ug una pod nga mo bash. So ikaw wala na kay gana mo himo imbes na i-go pa nimo wala na ka mga kan pero ikaw swerte kay kasi imong pamilya nga mo himo gid sila. Palakpakan ako. Yes Grabe si grabe ka Jessic. Nagising-gising si director ba? Nangising-gising kita mong director. Pero karon na ta karon sa tong dakong problema.
mga bowl din Bowl. ug kani mga bowl ato ning limpyuhan kay gikan ni sa CR. Dako kay ni nga problema kay 2 Sige. levels gini siya. So karon mao ni ang atong first level. Sige. So karon nato yung bowl din bunot lang ta ani. Yeah. Ang una to sitwasyon is horror. May nakaikan. Wa pa kay istorya ho. Atong kondik ako kunin mo ni Zik. Okay. So horror ta Zik. Ikaw ako ang aswang, ikaw ang kapre. Ate ka dito. Tundur sa yun. Gani. Ang una tong kwan is horror, mga play og trabaho si Zik sa kampanya ni Kuanti Milay nga aswang on one. Mawala. Ang director rin mismo ni yata nga nga Ang idea. writer So, writer na. Sa mga writer na dili oy. Aswang on one. Aswang on one. Okay. So ikaw mga play ka sa kuha pero acting ni siya. Ang imong istorya magsugod diri sa letra nga imong bunuton dinhi. Yeah. Sa ko kaprik ay unsa ko nga tawra ko ikaw unsa man ka nga Ungo ko. Ungo ka. Oh, sakit kay magingon na pero sige lang mo. Ungo. Upo mo Di tao ko. Nga ikaw ungo ka. Sige nga ungo ka. Unya tao ko. Sige tao ko. Balik-balik ka pa. Maungo na jud ko ani. Dili. Mga play kag trabaho sa kumpanya nako nga ang gitawag nga aswang on one. Sige. So, aswang pug ka. Kay mga play magkadiri sa ako ang kampanya. Sa ato pa ikaw HR sa mga aswang. Ako HR sa mga aswang, ikaw bag newly born pa ka. Newly fresh graduate pa ka sa kuan sa mga aswang. Lights! Camera! Action! Okay, nadiri ako ng letter nga ako iingon. Okay. Jabanti ka karon. Asa nga naman ka diri? Nangit. Jabanti ka karon ha? Nga naman ka diri. Ingon magud sa kuang kuan sa kuang migo na nada mo'y hiring diri Oh! Naabi to may hiring diri Ang pangutana, qualified ba ka? Lagi. Lagi. Qualified lagi ko. Kung qualified ka, unsa imuhang iingon sa kuha? Okay, parang pakatato ni Zik. Grabe, lisod di kay Zik. Lisod kayo. Warm up ato. Warm up to. Okay, ikaduha nga kuan, topic. Ikaduha ni nga topic, o last ni nga topic sa atong level 1. Okay? Ang manguyab si Zik sa kinamagwangan nga anak ni Kuanti Milay. Pero tutol si Kuanti kang Zik nga manguyab. Kay dapat manghuyab lang siya. Dili. Nga manguyab siya. Aso ka magwangan ako nga anak, manguyab ka sa kong anak. Pero dili ko motutol jud ko. So ko ani siya kontrabida ni. Isog ko ani. Isog pug ka, isog tang duha ani. Oo. Ako na. Ikaw na. Ako anak mo ni kong anak, mo ni kong anak. Lights, camera, action! I love you, Nay. Bad kang bataa ka ha? I love you ka sa kuang, katiguang nanako. Miss na kinako imuhang anak ba? Pero ano di man mo ipakita sa kuha imong anak? Unti karon. Ako aning anak ha? Ayaw sig pa-cute-cute ani. Nana kay mapakaon ani? Kaon ra di ang basihan sa pagugma may? Dili di ang tinuda kasing-kasing. High blood ko nimo ha? Basig mamatay ko diri ahat sa imuhang paguyab sa kong anak ha? Why man? Bantay ka sa kuha. Bantay lang jud ka. Bawa diri, bawa. No. I won't go without your daughter. English. Ay, Zidi, no? Zidi to? Ay, sa. Sorry. Pahawa diri. Wow. Pahawa na. Karon dayon.
No! X! Asa exit? Ato dito. Hot na to. So, asa naman ako gipangayon nimo? Asa naman imong anak? Kailangan ako siya karon. Di ko mabuhi nga wala siya. Unya. Makita niyo siya unya. Pahawak sa sako tubangan. Oh, see you later. Por favor, hawak na dinhi. Ginoo ko. Dili gid ako kaya nga wala imong anak. Kami nagmugna ana. Ako ang mutayo nga amahan ng anak niya. Bahalag sa aging basta labing. Daddy? Gusto ka maging daddy sa kong anak? Dili na pwede. Dili! Oh, nanay lang. Nanay na lang. Grabe na. Nahulog na mo. Uy, palapakan na to si Zik. Grabe. Grabe si Zik. Galing ni Zik. Uy, ang dami talagang nalaman ni Zik na mga kabaliwan ba? Mga kabuang ba? Nabuang na maging taon ka Zik. Uy, pero siyempre wala pa na humandiri ang ato ang mga kabuang Zik. Kaya nga naman, naapatay season 2. Season. Volume 2. Napatay volume 2. Kay mauni siya ang atong level 2. Level? Oo. Level 2 nato. Kay kaning level 2 nato, maghimo tag mga kabuang, magsugod sa mga question nga ani. Kay mauni siyang level nga gitawag nato nga kinsay hawod mag-joke. Okay. Sa kinsay hawod mag-acting na daog na kazik. Napildi na gyud ko nimo ang millennial, napildi na sa Gen Z ang kwan. Dire sa kinsay maayo mag-joke. Murag naad gyud tay mga listahan diri Zik ba? Gawas na mo listahan ko parang. Simuta balik. Si Buwis Dahon. ikaw o sa may imo, ikaw na lang. Gina, sige ko na. Nasige ko digo. Ito kay Kwan. Ay. Grabe ko din kay ni Seo kay gipaghandaan gyud ni Zik ba? Sige, sugod ta. Number 1. Ay, sige, tubag lang ko. Unsa ni? Cupping. In English. Ang chick. Okay. Ano eh? Chick. Chibin. Chibin. Ikaw. Unsay hayop nga payat. Kinsa. Unsa. Tao na gid mo ginaingon mo no. Unsay hayop nga payat. Punta ako. Vaccine. Very good. Gani. In my life. Favorite din mo. Ngano? Ay, Gihatagan man og ice cream ang bata. ngano man? Kay very good man siya. Kay perfect man siya. Very good sa man. Yeah. Gani. Kinsa ang artista nga maayo sa quiz? Kinsa. Regine Velasquez. Napa di? Napa? Kinsa? Si Quiz Aquino. Ay, kamaayo. Intahon ni ko anoy. Ay, go. Bakit there is a rainbow always after the rain? Bakit? Kasi after sa performance ni Rain, unsa yung buhaton, mag? Bo. Boom. Very good. Ikaw ba? Wala pa. Suko na ko. Suko na. Ikaw ba? Wala na tanan. Hurot naman. Napadala sa babaw. Kwan. Sugot ka ikaw ang tagiya sa kalibutan. Dili. Walang makalato si Zik! Grabe! Daog yun tanang level si Zik! Grabe mang po ka, Zik. Uy, pwede ka maging writer ka. Ing anak, nagsugod si Kuya Bayani Agbayani. Nagsugod siya sa writer, hantod nga naging artista siya. Pero,
Siyempre, diretso na artista, pero kay ginawa ka, pares mo guys, sila ka ng mga binuang yun, oy, nga mga panglalaki yun ba? Pero karon na pati mga additional nga question ba? Kinsa man yun imong pinaka-idol nga komedyante? So walay atik-atik Timels ikaw gyud. Promise. Kaya ka na sa kung chronically online lang kani mga Gen Z, ang FYP ana nila, ang TikTok ana nila. Ikaw imo mga moments ka na sa PBB. Muna sila. Ayo pag ana sik pag ulo jud ko sik di ko na. Masabot pag kay sa ko mag binuang. Dili Ate Mels kay na di man good. Dili. Ano mga wild ang mga kauban ka. Di man Ate Mels kay aside sa kanang comedian na ba kay na kuan ba na kanang naasad kay sa to pa na tawag nga social awareness, no? Kay 'di ba? Mo man na ang murag key ingredient po og unsay gusto sa mga Gen Z karon nga kanang mga jokes silang humor, internet memes, pero ganahan sila na naay social awareness ani nga kanang kuan nga kani mo na ang number one ingredient po sa mga kanang jokes sa Gen Z. So sa to pa kanang inyo ingon nga kanang ay dili ta pwede mo joke ani karon kay masensitibo ang mga bata, pero tinuod man good at MSK, it's a movement ba nga kanang di natin tolerate ang mga bati na mga actions mga ana. Siguro kanang na-accept siya sa previous generation, pero karon at least aware ang mga Gen Z nga ngani sila mo joke nga kanang wag sila tapakan na tao na nagod. So amo makita mo good Timils kay luoy kayo kay mas musugot pa ka nga daoto ni may mong kaugalingon may ko nga ganito kasi ako. Pero sa tinuray Timils kay pagkabash sa PBB nagtigi guruming Jason. Nagilugan na guruming. Ayo pag ana zikba. Nagilugan na guruming Jason. Gwapa kay Katimels. Na-print na lang niya ba kay imo mga silingan kanawong lang nako dito. Mura na yung mga beauty nga makita niyo. Atik lang. Pero salamat kay pero Zik. it means pagka-sweet po din mo Zik. Uy, ayo pag ana pa kay maulaw jud ko ana. Ang ay pag ana Zik na mo ikaw kabakabaya ako maranay ko kanang anti lang ko nimo nga mura kanang inato ra gyud tawon. Pero kani ako pangutan nga isa pa Zik. Kanang siyempre online ko na medyo kay kasikat na medyo kay kanang naman kinabuhi ko. Muli ko din na. Online lang kinabuhi pa ba ana pa siya ba o mo ni ubos siya ba. Like kanang sikat na medyo kay ka sa online. Dakan jud kay mga nag-abang gid sa imo mga content nimo. About sa mga basher, ginaunsa nimo na pag handle ang usa ka Zik. Kaning bashers kay kuan lisod biya gid siya Timels. Okay, positive lang ba yun ba? Gud mi kadungog sa imo nga nasuko ka online. Kanang kuan kanang lisod sad siya kanang makatake kag bashing like sa honestly lang maapektuhan jud ka. Dahil bisag sa pa nimo pagingon na adi ko ganan maapektuhan ba gid ka. Naay gamay yun kay kurot gamay no. Nice. Na jud sakit niya kanang kuan niya. Murag imbis wala na noy questions yung may noon ba na masud sa mo ang kuan, pero ang the only thing guro na i-handle lang bashers is dili na ko siya handle pero balik ko na ko akong purpose ba. Unsa gyud akong ganahan para mo continue ko ba, no? Maka-live ko with bashing. Okay, whether you like it or not, good siya. Good bashing. Diba? So mo balik kasi yung purpose unsa mo gyud mo ganahan ko mo palipay og tawo nga na gyud siya, and ganahan ko mo post og content kay nindot mag-post og content ina na siya ba. Very good kay dili ka dili ka mo stuck ba, dili ka ma-discourage, dili ka kanang matanggong na lang dito sa basir nga imong gipaminaw. At least no moments Timils na ma-discourage ka pero kada lang gyud murag balik kasi yung purpose niya, always pray. Wow, thank you Lord. Kinsa man imong ginaupinan ana pag naakay pag ma-discourage ka, kinsa man imong ginaduulan, barkada, mama, ate, kuan ang barangay captain. Pagka sa barangay captain, sumbong ko ba kagibas mangukuli. Pa-deploy tano dito. Dili kanang mastoryaan ba nako ako ang outside friends nga na akong ate gyud kay si ate pod kay murag 5 years among gap niya murag psych man gud siya, psychology nga kanang major ba niya. Nya kanang na pwede nimo siya mastoryaan nga na mga things, mga in-depth na things kay mura siya salamat si ko sa akong ate kay kabaw sad siya murag mulok dili good provide og dili bias nga kuan nga ay kanang point of view. Swerte ka kana kay ang ate nga open-minded nga mosabot pod sa mga basir ug mosabot pod sa imo kay kanang kun di mo open-minded ang mo advice sa imo ha kuan self-centered lang ka na. So dapat kanang ingana ba mo kuan one-sided lang ka. So ingana mo advice akong bana. Wag mo may kog advice siya, intindihin mo pod siya kay siya di po na niya maramdaman sa imo kung wa po nimo nagipahimo sa iya ha. So swerte ta sa tong open-minded nga mga kauban sa balay. So si
si Sir Jason day mo hangatuan. Ate Mels Siya ako ko na atuan pag abot na kada pag istoranay lang mi sa kuan. Uy, nabuang niya. Kami may certificate. Uy, kanag-istoranay. May mag-asawa man. Mi. O kani. So kanang unsa kung maalala lang nimo, unsa ang pinakasakit nga bash nga giingon sa imuha? Dili jud ko hilig mo basa og mga bashing emails pero naay mga times na example kanang naay mga comments nga moingon niya kanang mas nakakatawa ka pa noon niya laos ka na mga nana ko na mga Ikaw pangit things. pa rin ano nila. So murag kay mas sakit Ay, paminaw sila. Di, mas sakit man gud si Ate Mels kay kanang nag-try ba kasi mong based. Nag-try kasi mong best ba na i-sustain ni mo i-sustain ni mong career, imo ginbuhaton ni na actions, balag uncomfortable ka ani, nga nagon mo muhawag kasi mong comfort zone. Unya kanang imo gyud gitry imong best behind the scenes. Pero na lang sige time na kanang brag mo down gyud ka nga kanang ana kay katong pandemic Ate Mels before katong murag na pause man gud ko ato. Itong sa bashing inana ba. Or na-stop ko, na-discourage ko, ni-learn ko, o kanang kato, na-learn to na ko, ang ingon ako nga, balik ko sa akong purpose nga. Kailangan ko magpalipay og tao, nga na. Through content, nga na. Pero, ang mga tao, wadyo kay damagan sa mga tao ba? Wadyo kay dalan sa mga tao, kaya nga naman, maingon sila nga, uy, mas katawanan si ani, so iba nga tao to. Karon pod kay, wala naman sila makompare sa imo nga, kay you itself, sa imong sarili pa lang, hawod naman ka, i-compare po ka nila sa ilang sa una nga, kung kinsa ka sa una. Kamangtas po sa mga tao, yun, no? Pero di ka maminaw sa ila, Zik. Kung maminaw ka sa ila, ha? Pag-uban mo! di ka maminaw sa ila. Kaya nga naman, nanggit rin na sa imuha. Or basig, kung maminaw man ka sila, siguro, Constructive criticism. Constructive lang pupunto siya. Kasi at least, ikaw ra gyapon iyang gi-compare sa imong sarili lang gyapon. Eh, kung i-compare ka niya sa uban, nga ngilad na to. Di ka dapat i-compare sa uban. Munang kita, mayon kita, di ba nga, I am the best version of myself. Mga 2.0, okay. Dapat na to i-compare lang po, atong sarili lang. Di ta dapat i-compare sa uban, kay gihimo ta sa Ginoo nga nagkalain-lain. Yeah. Now, mas pares tag gilong duha o. Pero lahi tag ka ng api. Kape niya. Lahi tag ka ng sawang, di ba? Lutawa ko nga, Pero nindot siya, Timas, bakit? Dili man gani siya about lang. As example, makita nila nga, kanang showbiz lang ang imuha. Ako, kanang influencer content. Pero nasod siya kanang behind the scenes nga journey ba nga kanang fight sad gid ka nga kanang self ni mo nga tiwala ba kanang nay mga times na kanang madalagid ka sa mga storya na ingana ka pangani lang ka nya imuha naman ng murag introspection murag introspective niya mo nga paghunahuna ba nga ako ning di ko minaw nila kana nindot na advice nga di ko minaw na nila. Importante gyud kayo nga kaistoryahon pud mo sarili. Pero ay pud pag sobra. Kaya si muha na pud mama ba unsa naman ko anak. Pero tapikon lang nimo ba? Ayaw pa minaw anak nila. Sige lang. Maana lang ka ba? Di daw minaw nila. Oh, sige. Naon. Ano mong lula ba? Isa ka na yung storya. Sabay na. Istorya pa nila. Ay, mag-respeto po no? Di ba mo, ano mong lula ba? Nabuang. Hindi ka naman nag-Manila nag-yes. Ako ano nag-istorya naman. Pero kani, kamusta naman kay may sag nag-ingon lang ka nga nganing anak ka binuang na binato nang ingon ka nga ngani imong naong ha binuang lang nato ni tanan pero kabulota napakay ngani usahay Zik Unsa man? ngano ingani ta ka confident kay ako ginaingon lang ginako sa inyo nga luy pangit ko na pero sa akong kaugalingon gwapahan jud ko sa akong sarili ako ra pud nakabalo og di ko na ko i-share sa uban kay basi mga suko mo pag i-share nako sa inyo ha Timels ka ba ko na? Timels ha? so ikaw na pud ba kay ngani ang gugupuhan pud kasi among kaugalingon nga kanang ano naman mga lalaki mo pagwapo ka ano babao. Ano ipagawas ang dila. Murag panilap ba? Ano man na. Semuta imong na. Sponsors bigyan nga nang gwen pangabras baba. Dili Timels. Napakay nga no. Gwen. Umbot lang. Ayaw ko chikahe gwapuhan mo kasi among sarili. Sa hayro Timels Nagi times na kailangan si kumaligo no sahay no pero nasi times na lo gubuhan ako no pero panagsara na kanang panagsara gyud murag once in a blue moon lang to pag nay half moon kanang malimtan nimo gyud sa to na ko na pusing nindot tagi kwato kanang mag selfie ta Timels ba nya kanang
Daghan na kay kuan niya, bumili ka, wala may nindot. Di, gwapo pa tong pag-ala nimo, pag pindot nimo, para pag pimuntan ako sa picture. Pangit na lagi ko, delete na ako nimo. Makakabuhi ba, no? Pero, kabalo ko, nga na lang ka, pero dagan kay babae nga nagkakuan sa imo karon, nagapas sa imo karon, ilabi na pag makita, Zik, na, dagan kay nagpa-picture sa imo ha. Kamusta ang imuhang puso karon? Ang puso ko ay kuan kanang Ano na yun? Kamusta man naaba kay kanang minamahal karong panahon na o na kay ginaligawan? di naghunahuna ko Temels. Actually naghunahuna ko ba nga sakto ba karon na maguyab-uyab ko ron or career sa mo na ako aron. Pero nakatry nagaguyab. Nagtry na. Pila mo katuig itong kailan ko lagi ka? 2 years. 2 years na bulag man pud mo. Kuon. Kanang murag ako gid ang nakigbulag ato Temels kay murag. Magkaapon ni magnawong. Uy. Oo. Lisod mo kay balance good. Murag magilty ko ba nga example na di na ko matagan og time nga na good nya murag kanang kato sa na time murag lisod sa mga both ba. Good I mean. Sulain kay iwi napasakitan nimo sa ikaw nakipagbroglain di kay nang Di murag mas masakit man good Temels kung ipatuloy na ko nya di na ko magampanan na kong role di ba. Good terms me Temels na kanang murag kanang okay ra civil me ba nga na. pero happy kay siya sa imuhang na unsa Oh, imong. happy sad ko niya. Happy sad. Paano kung na siya uyab nga uban? Ha? Kuan Temels okay ra. Ayaw lang. Kan kanang decision man nila nila ba jud. Decision na niya Temels na ako pud murag amo kay murag nag-focus na pud mi sa among kanang individual nga kuan ba. Sige na kay bata pa man pod mo. Mao sad ang ingon sa ako mga kuan, family nga bata pa kay kadong daghan pa kay magian nga. Sige lang good. So bilang usa ka jinsi, unsa man imong vitamin C. Lang. Dili, bilang usa ka jinsi, unsa man mahigugma ang Gen Z. Kuon. Sa tingin nimo, kuan mo ba kanang patience mo mahigugma or kanang ang mga millennial mo gud, ang almost sa mga millennial feeling nako pag mahigugma tudo-tudo gyud. Kanang laban na gyud ni, igugma gyud ni. Kamo mga Gen Z sa imong paminaw unsa man mo? Nabi kanang bagong tubo nga style ng panguyab Temels man na dili wala mo nagkita sa personal pero mag-uyab mo kana LDR kanang lagyo kay nga uso na sa ran sa Gen Z. Pero sa ako Temels mas nindot gihapon for me personal gihapon ni nindot gyud nga kanang nindot gyud nga Uyab gyud mo. uya kanang naagid ba? Personal. Okay. Lain sige mag-asawa mo nya online mag-zoom lang mo tan magkuha na mo mag-Discord mo mayana na mo pero kasal na mo. Kuan lang ba online wedding pero dili para kanang kuan lang siya kanang namo ko mga inana Temels so murag siguro nakita na ko ingana mahigog mga Gen Z na nga nang style pero Kay murag career driven mangugay mo, no? Ang mga Gen Z career driven jud kay sila ba? So, pero ang mahigugma po ng Gen Z Temels kay murag kuan siya kanang trying to be effective sa usat-usaba. Dili siya kanang more on dili na siya reliant sa imong partner. More on kuan siya kanang you do you, I do me. Nga na good siya. Let's mo grow good ta together nga kanang murag dapat na sa kay kuan murag nga na mas kanang kumbaga naagid mo ginapagkabalahan sila security dapis sumurag security kuan din security guard din. So palakpakan nato si kuan kay daghan tag nakuan siyang kinabuhi og siyempre salamat kay tawon Zikoy kay naratag karon sa ato ang ultimate yaw-yaw. Akong natun-an good no sa kinabuhi ni Zik no nga kanang good vibes lang gid siya. Wa pa jud ko nadunggan kay Zik nga kanang nagrant siya sa online. Magrant siya kanang makita na ko siya ba nga kanang ang iahag yung dala gyud sa ato ang online viewers kanang sa atong labi na sa atong mga Gen Z is good vibes gyud siya. Og mauna atong kinahanglan labi na karon sa kinabuhi nato karon nga daghan kay mga negative nga mga panghitabo nga sa bago pali nga mga disgrasya, mga ani daghan jud tag gusto pa nga matanaw nga mga more videos ni Music. Kabalo mi nakita na gyud namo imong pagkatawo gyud nimo nga kanang tao ra gyud ka nga ingon kani amin ka ganina nga magkasakitan lang pud ka kung naiingon imong pero nakita pud namo sa imong pagka-fighter nga unsa may mga kuan mga ginaingon sa imo nga mga baser pero mulaban ra gyud ka imobalik ra gyud gyapon ka sa pinaka goal nimo nga magpalipay og tao dili ka nang mga kwarta-kwarta so mao na akong kuan sa mo
Oh, sige. Pero kung wala sa totoo, sa kwarta-kwarta di nagtiyog ka. Dili ko ana. Pero ikaw, unsa man imong ultimate yaw-yaw nga imuhang na learn sa imong journey sa imong life? Kuni murag kuan siya kanang murag dili day yun linear ang journey sa imong dreams. Dili day siya kanang paana ba. Dili siya murag kanang sa ato pa kanang kung bukid. Dili siya murag bukid kay ang bukid paana man. Nadagi ka ana-anaw. Manaog ka no? Mabutang ka sa ubos. Manaog yun ka ba niya? Abi mo nakasaka na ka no? Pero ang bawon lang yun nimo kay hope lang nimo. Kaya bisag naka sa ubos, kato lagi, importante kay ang purpose timels na kanang magbawon lang gid ka na. Always remind nimo kagalingon tagadlaw nga mo na kong end goal. Tako kay ni siya nya ako ning kanang kuptan ba hantod sa hantod. Ana na gud kay mura na imong bawon kay ang kani career di gid siya linear. Nga, ko, mag-ubagan ni gig ko, pero daghan na kong naagian, pero how much more ka mo ba, may anak ba? So, until now, kita pa man ako nga, nag-fight gihapon mo, nagihapon ang kuan, aside sa kwarta. Aside sa kwarta, diba? Aside sa kwarta, pero ang, what's beyond money is purpose yun. Yeah. Amen? Amen. Uy, pero tinuod nga binuang na gyud namo ni kay syempre kita maro magud mga naog kwarta tanan pero kamana magud mi ganang for the experience pero sa tinuod lang kanang di jud kabayaran og kwarta kani mga lesson nga naton Tinuod, wala jud kwarta. Wala jud. Okay, usa imong pinaka-favorite nga Bisaya nga word? Ngilngiga. Ngilngig jud na. Kada yung ngilngig mo taas gid yung balahibo ana ba? Pati ang balahibo nimo sa asa lang nga secret lang. Law mo sa pag-istorya nga kanang ngilngiga uy. Ana yun pati pagkaon kangilngig ani uy. Oh, kanang three words nga kuan ba? Kanang kuyawa. Ngilngiga ni mo na ako ang favorite word kay murag. Maigo jud kuan. Ngilngiga si kuyo ya. Dagang salamat kaayo, Zek! Sobra gyud ang pasalamat namo nga giduo mi nimo. Grabe gyud ako nabalan sa imo bang ikaw pwede nagkonfess. Super salamat kay Zek ha. Kung gusto gyud ko nimo i-collab nimo kung na ako'y time moadto ko ka ng Cebu, mag-message ko sa imo. Kasi may gusto nimo na to mag-kuan pa ta di lang ta pwede mahigla dito sa highway sa Cebu kay magkuan ta dito mapriso ta. Yan ay binhigla dito na priso baya. Og karon Zek, maoray yung taon nimong mahatag yung taon sa imo pasaylo ay taon nimong kuan in tawon kay nagbuan nimo ni pahadlok nimo sa mga ilaga dito. Pasimple lang ba? Namay nga wala sa mga ihatag sa mga Christmas. No, wala magigihatag akong auntie sa kuang t-shirt. Ibutang ra. Pero thank you kay Nete Melsa kay ako ginibutang sa kuang kwarto. Zik, salamat kay Zik. Pwede ka magkanang magkuan i-promote ni imong social media accounts. Hello guys, I'm Zik Abella. You can follow me on TikTok Zik Abella 12 and also Instagram Zikoy and in my page pod Zik Abella and more music to come pod daghan sa tagma paabotay nga music na ko i-release karon na siguro karon na year, no? So, thank you kay Ate Mel. Pwede mo magawa sa Spotify nimo mga music nimo ba? Mo kuan siya sa all streaming platforms sa. Okay. Yes, salamat kaayo Zik. Ikaw ba sinakay ganan ni promote? Milaso na yan i-promote ko na yun. Okay. Salamat kayo once again Zik. Pasaylo ang taon music in tawon sa imong kabisi pero thank you kayo og salamat kayo nga unta na amoy natun-an sa amua dinhi. Hangtod sa sunod dato nga. One on one.